Mao na ang sakyanan ni Elias TV. Video mo gyapon. Ilak na gyapos mga fans. Nalang-alang yung mga tao ni Elias. Oh. Kiat gyapon oh. Dah. Sagit gyapon. Para sakyanan ni Elias oh. Oh. La dagan gyapon sila. Oh, sakyanan ni Elias. Oh. Ini saan Mitsubishi. Gas, luputong kayas. Montero. Sana siya diri karon sa Gidumog gyapon, alang-alang man ni sila oh. Alang-alang. Alang-alang. Sira din na ng bintana ni Muyas kaya ron di nakadumugon. Ana, pa-picture mo Elias. Tagaan mo kwarta? Idumog yapon no. Idumog yapon. Ana. Kulangan silang Elias. La, o nagisakyan ni Elias o ala. Daghang kay mga fans si Elias TV. Ano yung kahimtang ni Elias TV diri sa Bubod Orquita City. Padulo na siya uli gikas concert. Gilakag yapos mga fans. No? Di man siya basta-basta makalusot doon, traffic man kayo. Ano yung kahimtang, di dayon makalusot yung service. Si Mauli ang gisundan karon. Mapunta kalusot kay traffic man po, no? Yan. Hindi ka traffic. Nabayot na ni mga laki. Nabayot na mga laki. Saan mo na eh? Nga dire, traffic na kaya din eh, no? Hindi kaya dagas mga tao. Hindi dahil kalusot ng masakyanan. Sumapsan Diyos Elias sa yung gisakyan. Gidumog yapon sa muli na. Alang-alang sa ng Elias. Traffic kayo. Muna kahimtang karon dito sa Dito kay dito ang kalusot ang sakyanan, traffic ang sakyan ni Elias. Pinatong gisundan karon. May Montero Sport, Mitsubishi, mo ni sakyan ni Elias. Dili dayon makalusot, dilitan sa kadaghan sa mga sakyanan, no? Traffic kayo, isa kalusot dayon, no? Sa dumugon Diyos mga tao pa. Idumog pa gid siya. Pa-picture pa kuan. Halos na dili ka ikyas si Elias din eh. Tapok ka nag-ayos Elias. Pa-picture ta di Elias. Padapli na lang si
Gitapukan gyapon. Alang-alang man silang Ilyas. Alang-alang. Sabi ko hinaog si Ilyas. Aman day. Dangin na, mabayot mo ana. Pertin pa kadaghanag pan si Ilyas. Tabang. Halos dili ka lahos. Ay. So mo ni magpamauli nas katawhan diri sa Orquita, tan-aw sa concert ni Ilyas dinhi sa Purok Tres Mubod covered court diri sa may diversion road. So gasunod tas mga exit na tani. Grabe ang mga tao. So babay na ta. Muliko na ta. Babay na ta. Ko ha naman lang. So thank you guys. Thank you for watching. Uli na ta. Diri ta dapit kilid kay Mandiri ka na. Peaceful lagi on. Bye bye. God bless us all.